Naay panahon nga ang Ginoo bisag nakadesisyon na mausab sa dangiyang plano o iyang desisyon. Mura sa atong mga politicians o mga butante nga karon makapili ka ning klasiha sa partido niya humanasad balhin na pug kaslain. Usab-usab ba? Doon nalay usa ka desisyon sa Ginoo o usa niya ka kabubuton nga di gid niya usbon. Kibaw mo unsa? Di gid siya usab na sa magkinaon sa pang dagan sa kalibutan o unsay atong binuhatan. Kana ra jong niingon siya, kinahanglan magbalaan kamo ingon nga ang inyong amahan sa langit balaan. You must be holy as your heavenly Father is holy. Doon ay panahon nga dautan na kay tag binuhatan, mao na nga moingon ang Ginoo, patya na lang na. Parihas mga tao sa Ninibe ba? Patya na lang na. Wa nam na kapuslanan. Sige na mala nagsupak nako, din amo na maminaw. Amo to gasugo siya ni Propeta Hunas. Giingnan sila 40 kaadlaw na lang o kapatan kaadlaw na lang. Patay na mong tanan. Mao na desisyos Ginoo. Niya kay ang mga tao nagbag-o man. Nagbag-o sila. Dili nagbag-o nga gikan sa pagkabalaan ni ngadto sa pagkadautan. Gikan sa pagkadautan ni ngadto sa pagkabalaan. Nya kay mao may ilang gibuhat gikas pagkadautan ni ngadto mas pagkabalaan. Ang desisyon sa Ginoo para sa ilang pagkadautan na usab nganuman di man usbon sa Ginoo ang iyang desisyon nga kinahanglang mahimo gyud mong balaan. So kutob sa musod sa pagkabalaan nga kinabuhi, tagaan gyud Ginoo pabor kay naigo naman sa iyang kabubuton. O mao tong nausab ang planos Ginoo, wa na niya patya ang taga Ninibe ning kuan na siya ning hatag na nila og kapasayloan sa ilang mga sala. Kamuron, unsa naman moron, balaan o dautan? Og balaan nakakaron ay nagyugos ba? Pero dautan gani ka pag-usab sud sa pagkabalaan. Di ko no, lingi ako no na imong tupad. Yung na balaan na ka, na balaan na ka, na niya maingon gani siya, mura magyawanon pa. Honghongi sad na, pag-usab na, kay basig 40 na lang kaadlaw kuwang nimo. Basig 40 na lang kaadlaw ba, patyono na ka, kanang magpuyo-puyo, unsa man na, balaan o dautan? So magpakasal na, magpuyo-puyo. Di yun madaag pakasal, pagbuwag og puyo, wa na hikapay. Nga, mangumpisal dayon, antos ba? Antos. Pareha ba sa mga taga Ninibe, gibiyaan nila ang pagkaon, gibiyaan nila ang ilang mga siging lingaw-lingaw. Nagpuasa sila gikan sa tanang tao hangtod sa tanang mananap. Sinan ka na, lingkod silang sako, abo, wa sila magsulob og mga nindot nga sinina. Kita ra ba dinhi, kusog ay musulob og nindot nga sinina. No? Ilisi na nagsako. Iguli ro nimo sa inyo ba? Ilisi na lang nagsako ang imong isusulob. Kaya nga naman, basig dautan na kay katungodan ng imong mga gipanghimo diyang kuan. So muna siya, mausab-usab ba ang planos Ginoo? Muna, ingon ang Ginoo, sige mong pangayog milagro para mausab ang inyong kinabuhi. Dili kumuhatag ninyong milagro. Igo na kaayo nga mahibaw mo nga ang sala makapaimpierno. Nya kung naa kay sala, pagbag-o dayon. Muna, kinahanglan kita og pagbag-o sa atong kinabuhi. Renewal.
mo ni kaning panahos Kwaresma, renewal gid ni. Nya bunga sa atong pagbag-o mausad ang paghatag mo nang naadihay give. Aning atong usas buluhaton sa Kwaresma is to give. Ni palit na mog slot. May na lang na oy tagaan mo og opportunity mo kapalit mog slot kay usahay ra bag di mo pahinumduman no. Di gyud mo muhatag, agi-agi lang tayo sa opisina, di gyud manghatag. Ang ato ra bang kapilin niya ako naman tong i-close ato pagka Domingo, wa naman to unta siya. Pero may bayaon tan padayonon pero pag final na mog ihap gabi ang atong halin total ning abot ra og 9,500 slots. Atong pakpakan. Nya kay 10,000 may atong target, 500 na lang ka slots. Ganahan biya kong moingon unta ngadto sa taga Kapilinya baka nang sa Tres Pastorinhos nga foundation, sila Bishop Palma, sila man head ana Bishop Palma, Monsignor Ruben, sila Father Lindon. Ganahan ta kong moingon, kotobra ko din henyor ha. Kay di nako. Pero nakahuna-huna sa ko nako. Tiwason lang ka ni nato ay. Unsa man? Ganahan mo tiwas? Sige, extend ta Kotob Birnis lang kay karong Domingo 13th of the month magmisa naman dito, so at least inig-report na to dito, muadto man ko, inig-report na ko dito, lipay sila tingali kung mahurot ni karong Birnis. Di makwinta na to ikasabado, dado na nako ditong kwintada. Sige, Kotob ta Birnis, hot doon taning 500 slots. Si Haro sa dini na to mahurot no. Happy abot mangganit tag 9,500. Mo na gitawag og usab-usabon lang nato gamay. Kanang litag niingon naka last na lang gini na kong palit. Usab maganing Ginoo iyang desisyon, ika na bahinoy di mo usab. Usab sag palit. Kung anak ko gamay kay kana gani mo nagkuangan da. Palit sa ka. Sige. Kana na atong buhaton kutob karong Biyernes. Ang mopalit kutob sa Biyernes, mabalaan ang kinabuhi. Ang dili mo palit nga naay ikapalit, mahimo mong dautan. Dili ay sa binuang sa ning ato pero matinuod biya na usahay ka nang kay pagkagahig ulo ba kanang mao na akong nahatag mao na gitawag ni sa una among professor sa seminaryo siya kanas Monsignor Rudy ba no Monsignor Rudy Villanueva amo man ang professor sa kanang English nya pasuwaton mi og kanang mga sentences ba nga iyam nang analyson og sakto ba na nya na magiuban nga human imong suwat tanaw nimo nindot na nindot na ba sakto na gini nya wrong da ito ingos Monsignor Rudy mao na inyong batasan liwat mamong Poncio Pilato ang akong nasulat na dili na nako usbon. siya usab-usaba po na at least mga napo nimo kahuna-huna nga imong usab-usabon ang imong sentence aron na kay mga options ba daghan kuno kayong mga Poncio Pilato mao na resulta hagbong dayon. Ang nasulat na di na ko na usbon mao na si Pilato di ba nanghunaw siya tubig ingon ayaw nag-ibutang diha nga ganang kini ang hari sa mga Hudiyo. Ingna nga miingon siya, ako ang hari sa mga Hudiyo. Ingon des Pilato. Ang nasulat ko na, mauna na, din anak na ko usbon. Ay, di lang tayo nana, ha? Di man ka mo mga liwat ni Pilato. Pamalit dayon. Palit dayon, gosam. Naigsuon nalingaw biya kay ko aning ato dinhing kinabuhi no nga usa ni sa mga milagro nga gipakita sa Ginoo dinhi sa atong parokya sa atong kasinatian. Gabi galakaw-lakaw ko diha gapos hapon sa pag-abot nako dinhi di jud ko ka-imagine nga mao na ni ang mahitabo. Kamo gud nga ni amo dinhi taga dinhi man gyud mo.
Di dyan taka-imagine, unsa di ay ang mabuhat ni ining atong paghinatagay, unsa di ay mabuhat ni ining atong panaghiusa. Gabi gi-analyze na nanaga geodetic engineer ga sukod na diha sa katong atong ingong 5 meters niya ang architect ako gikuyugan kagabi ga-analyze na mi diha unsaon paghimo insya pader ato gining nindoton og maay diri kana bang inig kaadlaw na asyay beauty nga nindot apil na ni mga balay dinhi mo nindot po ning naong nila nya inig kagabi naa na sad siya lighting nga mo nindot sad siya naku uyawa ko din siya daghan na kining musuroy dinhi pader kay mura na nig park ang inyong ang inyong simbahan nya kaning atong labi ato man na dihang i-extend kanang labi ta igawas ang pultahan ba ang design sa architect murag 5-star hotel hindi gana nimo diha nindot kay tanawon tanawa buhi pa mo igabot ana basta lagi nindota pero dali ra na siya ba human basta sige tagpalit og slot kay karon gud 2 years pa gud natong kumbati ingon ani dako na kita improvement nakapanghatag patangadto sa laing mga parokya mga laing communities unsa lang gyud ka mo na ingon Ginoo ay mo pagsigpangayog milagro kamoy himog milagro paminaw mo sa akong pulong nagisulting Padersiano di day pusulting ni Jonas posible sa tingali ako sige pasulting pamalit mog slot kay komedya ra bening atong slot pero kani biyang nahitabo din og nahitabo sa kapilinya it's not a joke kana na atong nagasto ron dito moabot na mga hapit na 45 million joke pa kana kaning ato dinhi dol-dool na ni siya sa 80 million ang atong project dinhi joke pa kana siya ma-imagine mo usa ka kalabandira ni hatag kag slot diri ikay nakaingon nga naabot ta aning dapita diyan na apay daghang umaabot sus ini kamatay ninyo dito sa langit moingon dayon ng Ginoo tan-awa ang imong gibuhat ila Lord nakaapil kog buhat ana nga labandira raman ko masahista raman ko nga buta tanawa di ba buta ka tanawa unsaon ka pagkita sa buta no tanawa buta man ko Lord ayohon tika sos kasayon ra ayohon anang buta pila ka buta giayos Ginoo makakita kas imong gibuhat nga porting ninduta dili ang pagsunod sa atong garbo nga mo resultas kagubot gubat hangtod nangaguba ang mga nindot tanawa karon sa Ukraine nangaguba na ang nindot tungod kay nagsunod naman sila sa ilang pulong di naman ka maong mag-usab sa ilang kasing-kasing ang garbo man makaguba ng garbo di na makapanindot tanawa ng ba nag-asawa nga mga garbuhon pulos bati kay naong guba pang pamilya tanawa ng mga bana nga andam mo usab sa ilang kasing-kasing ug mga asawa ikahibaw niya nga ang iyang bana nakapanguyab og 3 ka buok moingon dayon siya higugmaon ang upat di ba di na usab nang imong paghigugma sa una ang imo ra bantong bana imong higugmaon karon kay 3 naman ka buok iyang kabit higugmaon ang upat uy nahimo mang napo higugmaon ang 11 ana di pwede dili mga buangon mong dagko pwede nya og imo nang buhaton way gubot pero ingnaw ang usar gi imong higugmaon awaya tong napo kabukabit di ba hasta ka nang imong bana mahimo na nimong kaaway kay mas gihigugma man to niya kay kanimo no mas lami man to kay nimo ikaw luod naman kay kadto may mga arang-arang pero imong higugmaon silang 11 ang imong bana makaingon gina ang ako ding asawa is the best woman in the world. Ika na lang iyang higugmaon, biyaan to niyang napo. Kaya nga naman, nakakita siya, unsa giday ka, you are the best. Pero most pinos, siyang mga 15 katuig, mga 20 katuig, una pa na siya ka-realize. Pero sagdi lang, basta na alang yung kabaghuan, ang taga Ninibe gani, 40 na lang kaadlawng kuwang, nabag-o pa man gani, nakapuntos pa man yun. Ikaw pa ba nga pag-realize ni mo napakas edad ng mga 50 or 60 o napakay mga napo ngadto sa 20 katuig nga maka-enjoy pakas ka
kamahigugmaon sa imong bana. Di ba? Man naman siya dito na po, balik siya nimo. Nya, okay na nimo. Sige, balihon na to. Ang bana na lang, mo higugma sa asawa. Uy, upat naman ikabit sa kong asawa, may ngol sa bana. Higugmaon ang 5. Siya na uno man, siya kisa may kaunom, siya, pari man eh. Higugmaon, apil ang sakristan. Simbak ko sa din, api niya, usang iapil ang pari, no? Ginay, manindog na ta.